Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaotonda nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran mahitungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Well, kumusta na po gamay buntag natin. Good morning sa atong tanan, may pagbangon. Ning adlaw nga Martes sa karon na mga kapanyawan ha. Pizza 25 na sa bulan sa Agosto tuig 2026. So good morning kanatong tanan. Sa mga nag-birthday sabday karong adlaw, happy birthday kanyang tanan and more birthdays to come. Gikan namo dinigyapon sa SED Marketing Incorporated nga mao kini tigama sa mga produkto sama na lamang sa SED Panyawan Plus with mangosteen, SED Panyawan with garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap o gangatuan SED Celebrity Beauty Soap. Nga kini nga tanan nga mga produkto available na diha sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria pod sa inyong mga lugar. Diha sa Manyo Pandan, Panabo City na diha ang atuang mga produkto sama na lamang sa atuang SED Panyawan Coffee Mix o gangatuang SED Liniment Oil ana sa JCA Wet and Dry Goods sa New Pandan, Panabo City. Diya sa may Kapalong, Davao del Norte na sa Mabuhay Grocery. Dito sa may Nabunturan, Davao de Oro na sa may Mabuhay CLC Grocery, while sa may Bisayan Village sa Tagum City napod kini sa KM Joy Store. So muna mga kapanyawan ang mga grocery ang available ang atuang mga produkto. Well, may buntag o welcome sa ito ang programa. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon. Tatong isgutan na mga kapanyawan, ipadayon na tatong atong gibiyaan nga topic kagahapon. Labi na sa mga kababayan nga nagsunod. Nakapaminaw sa unang bangin. Tato ang gisgutan na kagapon, kabahin nini nga gitawag og uterine prolapse. But pasabot ang uterine prolapse, unon or ubos nga matres sa mga babae. So, kinsa ang makasinati og uterine prolapse or kanang unon nga matres or ubos. Sa atong ipadayon ni pagisgot, dinigyapon sa atong programa ang Kasikas sa Kabuntagon na magbiya diha. Balik lang ko, kadiyot lang yun. Standby. Ano ka? Sakit akong kalawasan, Jen. Tungod tingali ni sa daghan akong trabaho, ganiha. Problema bagod na. Dali, haplasan ko ikaw og SED Liniment Oil. Mao ni milagrosong haplas nga hinimo sa SED Marketing. Muwag tagnis panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, dysmenorrhea, paso, bisan katul-katul, kagid, kuto sa kabataan, tikangkang. Ilikay pagita sa dengue kung manghaplas ka sa SED Liniment Oil. Wow! Dali ka pa yan ang akong gibati. Diyang yaplasan ko nimo og SED Liniment Oil. Tinuod yun nga milagrosong haplas. SED Liniment Oil, produkto sa SED Marketing Incorporated, mapalit sa mga suking butika. SED Health Report. Health Report. Nagpa-laboratory ko, akong sugar, 304. So, kada nakainom ko aning SED Panyawan Coffee Mix. Wala ko tag-us ka bulan. Sugar ko kusog, 117 na lang akong sugar. Kanira akong gi-maintain, SED Panyawan Coffee Mix. Rosemary Kalumba, 61. Kalag-kalag, Ayongon, Negros Oriental. Well, padayon na ta mga kapanyawan, padayon ta sa atong gisgutan diri. Kinsa ang makasinati og uterine prolapse or kanang os-os or ubos nga matres. Bisan og mamahimong mahitabo ang pag-ubos sa matres sa nagkadaiyang hinungdan, taas ang risgo nini sa mga babae nga miagi sa usa or kapin
nga pagpanganak. Kasagaran usab kini nga masinatian sa mga ana sa period sa ilahang menopause tungod sa natural nga pag-usab sa lawas o hormones. Ingon man masinati usa sa adunay history sa pamilya o kanang kaliwat bitaw kagikan. Mamahimo sa kining masinati sa mga miagi o operasyon sa ilahang parte sa hawak o pelvic area nga nagapahinay sa suporta sa matris. Nganong mahimong muunon or muubos ang matris. Ano importante ning masayran sa mga babae. Importante nga masayran kung nganong mahitabo ang pag-ubos sa matris aron malikayan ang paglala sa kondisyon. Hinumdumi ang nagunang hinungdan ini mao ang paghinay sa kaunuran sa pelvic floor. Number 1, pagpanganak. Ang pagbuntis o pag-anak ang maghatag og grabe nga pressure sa pelvic floor. Ilabi na kung normal delivery o kung dako ang bata nga mogamit og vacuum. Number 2, pagkatigulang o menopause. Sigon sa mga pagtuon, ang pagkatigulang o menopause mubagsak ang estrogen level o munipis ang suporta sa matris. Importante ang estrogen aron magpabilin ang kalig-on sa mga kaunuran o litid sa pelvic area. Number 3, sobrang pagpwersa o pagpangusog. Ang sobrang pwersa sa tiyan ang makadaot sa pelvic floor sama sa sobrang pag-ubo, pagpangalsa sa sobrang bugat o sobra sa timbang. Genetics. Adunay mga babae nga gipanganak nga hinay ang pagasuporta nga tisyo tungod anaa sa kaliwat nila or kanang gitawag og genes. Unsa ang pamaagi sa paggatambal o pagalikay nini. Atong isgutan pagbalik na ha. Bergyapon sa tuang kasika sa kabuntagon human lamang sa pipila ka pahinumdum. Standby. Mga higala, kumusta? Mga kasama, kung ako'y pasultihon, ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, dakong ikatapang sa tong lawas, daghang mga balatian ang wagtango na ini. Sama sa mga bukul-bukul sa ito kalawasan, mayuma, greater, picos, cyst ug daghan pang mga balatian. Busa kanunaya gyud ang paggamit ni ini. Ang pagtumar sa Sed Panyawan Plus Mangosteen, modipindi sa kanato, og ilikay kita sa mga sakit. Busa mo inom kita sa Sed Panyawan Plus Mangosteen kada adlaw. Kani si Ate Pres moingon nga kitang nag-ilayot sa kalisod karon bawal magkasakit. Ang produkto sa Sed Marketing tatakining magaling. Wala padayon ta mga kapanyawan. Unsa ang pamaagi sa pagatambal o paglikay niini. Tubay sa usa ka artikulo sa Natural Library of Medicine, dili tanang kaso ang nagakinanglan o operasyon. Kung kini ana sa mild nga rate pa lamang, mamahimong himuon ang mga musunod. Number 1, Kegel exercise. Pag-ehersisyo aron na pakusgon ang pelvic muscles nga nagasuporta sa mattress ug uban pang organs ug alang usab sa pagpaubos sa timbang. Number 2, paggamit sa pessary o sa silicone na device nga ginasuot sa sulod sa puwerta aron na magsilbing salo o suporta sa mattress aron na dili kini mosamot og pag-ubos or pag-unon. Mga kapanyawan ha, ang kining gitawag og mga pamaagi sa pagatambal o paglikay aron nga dili mo unon or muubos ang mattress
particularmente sa mga babae. Kaya kitang nga mga lalaki, wala man tayo matris, di ba? So sa mga babae ra na siya. Alright? So I hope nga nakahatag taga igong nga mga kasayuran or edukasyon, no? Ilabi na sa mga kababayan nga importante gini ninyo ni nga inyo hapod ni nga masayran. Sa pikas bahin na mga kabanyawan, burag para lang is mga babae una ha. Sorry lang sa mga lalaki. Napod ang kanang gitawag og 8 ka posibleng hinungdan sa hinay nga menstruation gawas sa iyang pagabuntis. Usa sa pinakamenungdanong nga parte sa kinabuhi sa usa ka babae mao gyud ang kanang regla o menstruation, no? Tungod mao kini ang timaan sa paggasugod sa reproductive years. Dalaga na o dili na bata. Pero dili tanan ang pareho o kasinatian mao nga adunay mga pangutana kung nganong adunay hinay nga menstruation. Mga angay masayran mahitungod sa menstruation sa mga kababayan, mga hapit na magdalaga, no? Okay. Batanon, anak man na sigara. Sigon ni Dr. Mary Ann Romero Fernandez, usa kini ka obstetrician, gynecologist sa smartparenting.com.ph aron mas masabtan kung nganong adunay regla. Sigon kaniya, ang menstruation kay series of hormone driven events sa lawas sa babae is preparasyon sa posibleng pagbuntis. Matag bulan nagapagawas ang ovaryo or ovary o itlog or ovum. Ovum ang tawag ana sa itlog. Kung nadi itlog ang mga lalaki, na po itlog ang mga babae. Muna nga sigayon nga maghilawa sila nga magtagbo tong ilang mga itlog, no? Hangtod i-develop to babae nga to sa mattress ang usa ka itlog. Sa kadaghang itlog, sperm cell ba? Sa lalaki nga mo suod nga to sa babae, usa ra gyud ka sperm cell ang mo sulod nga to sa ovary, no? Nga mo develop aron mamahimong bata. So ginatawag day kini mga kapanyawan og reproductive system nga ovulation. Dungan nini ang hormonal changes aron makapangandam ang mattress or uterus apan kung walay nakasulod nga sperm aron na makikita sa ovum or katong itlog sa babae, walay mahitabong nga fertilization nga maoy magmugna unta og bata. Kung walay fertilization nga maoy giandam unta sa uterus nga lining para sa bata, ang kini iya nga mubiya og mahulog sa paggagawas ngadto sa vagina. So mugawas ni siya ngadto sa kinatao sa babae. Mao kini karon ang makita nga dugo kung ginarigla o gitawag nga menstruation or menstrual period, cycle o period. Pero dunay upat ka phases sa menstruation. So dunay pagpasabot nini ang usa ka doktor, piragi kang Dr. Romero Fernandez, pero ato ning ipadayon og mapuhon ha. Binas kasayuran sa mga kababayan, kaya burag nakabsan tag oras. Dinayapon sa ato nga programa nga Kasika sa Kabuntagon. Hantod ugma, salamat kayo og may buntag kanatong tanan. Kini atong programa gihatod kanato sa SED Marketing Incorporated. Salamat, ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantalion. May buntag kanatong tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang Kasika sa Kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon, ang Kasika sa Kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.